Ay, maayong adlaw sa tanan, mga kabisaya. So, ipadayon na to ang laing sugilanon sa dramang Ikaw, Siya, Ako, o si Danny. So, every other day, mag-upload ko ani para dili pud kayo taas. O dili sad mo layon sa pagpaminaw. So, akong paningkamutan nga makumpleto na ko tanan nga episode para dili lain na paminahon. So, salamat kayo sa inyo ang pag-appreciate sa akong mga drama upload. Ilabi na kaning bago na akong drama nga gi-upload. So, salamat kayo sa makanunayon. Kung kinsa usabtong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihok og subscribe ug click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload na ko kada adlaw. So, dili na nato idugay ato nang isunod ang maong drama. Ikaw, Siya, Ako, og si Dan. Let's go. Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iya ni Danny. Huwag kay tahod. Maunay akong paagi sa pagpakita sa kong pagtahod sa usak ka kabit. Biyoto na ang imong amahan. And so, kining kabit nga imong giingon, mamahimo mo na onyang legal nga ikaduhang inahan. So, R-E-S-P-E-C-T. Respect me. Uy, ikaw! I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituhuan ko nga mutawad o mutawat na ko. Kay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tukay na. Enough! Nagilog mo sa ako ng gipanag-iya! Ako ang tag-iya ni Danny! No! Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya na ko? Dili ko butang na inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. I know the years are showing. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa maka amo gawas nga mananaog. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caracapujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. I know the years are showing. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. That may be all I need to know. Imong ikong soyan, James? Hagiton ko nimo? Kung mo ka na yung pagsabot, kuya. Then be it. Be it, kuya. Tumit! Ayaw kong soya, James. Mo, samtang nakapugong pa ko. Gisoyang giko nimo? Wow. Pero gibabagan di ka sa imo unyang buhaton na pagpasakit sa akong best friend. Best friend? Best friend ra gyud, James? Huh. Ipokrito kang dako. Naibaw ko. Nangita ka lag timing aron makuha nimo si Daniela. Pero no, James. Dili ti katagag higayon na makuha nimo siya gikan ako. Mahal na ko si Daniela.
ug andam ko makigbatok nimo bisan igsuon pati ka. Then be it, kuya. Isipon ng karibal ang usag-usa. Mo ba ganit gusto nimo, James? Nasayod kang kaniadto pa. Mahal ko na si Danny, Kuya Oliver. Mahal ko na sab siya karon. Pero may angel ka na. Pero si Danny ang akong gimahal. How so? Mahal ni mo si Danny. Pero may laing nga pakaslan. Kung sa may buhaton ni mo ni Danny, ha? Humanon niya sa imong kasal. Himuon mo siyang kabit. Oh, come on, kuya. Mo ba ka na imong gustong buhaton? Oh well. Knowing you. Ang imorang kalipay ang mahinungdanon alang nimo. And so dili na bag-o alang nako kung mauman og galing ka na ang imong gustong buhaton. Unsa? Pero no. Dili ko kanat katugutan nga mahitabo. Dili deserve ni Danny nga mamahimo lang nga ikaduha. She deserve something more. Ug kana ang akong mahatag niya, Kuya Oliver. Pure love. Nothing more. Nothing less. Just pure love. So kung mahimo lang, back off, Kuya Oliver. Hatagig higayon si Danny nga magmalipayon uban nako. James. But, if you were that selfish, sige, hatagan tayo kag-agianan. Here. Make your way to Danny. Damn it. Babe, musod ko ha. Hey, Sakit. I know. Just cry it out. Ganun siya pa man. Ganun kinahanglan pa makumubati gugma kung ator sabday sa sayop nga tao. Ganun siya pa man akong gimahal. Dili na ko ini, James. Sakit kayo. Sobrang kasakit. It's because nagmahal ka sa sinop na tao. James. Love is not hurting, babe. Love should make you complete. Pero nga nagibati ko karon ay sobrang kahawaang, James. Let me fill in that empty space, babe. James. Let me in. And I promise to make you whole. James. Na, dili na tingali mangulit to mga bata aron ay. Matulog na lamang ko ay. Ikaw kansi na ko ani magsigi ko paabot nila din sa sala nga mga bot. Onya, mabuntagan na sabto sila sa gawas. Masulod na lamang ko sa kwarto ay aron makapahulay ko. Kanina pa ko nagaduka baya. Mao pa gilipong-lipong kining akong huboy nga niya sa akong ulo. Kaduging kanahan ang nakaingon nila. At talaga ako sa kong kwarto. Ay! Labiyang dukaan na. Mupahulay na lamang ako. Hoy. Ay! Pagkaroon tayo, mang. Dukaan na naman ako. Putulog akong panghuyab. Ma, may sugo ka. Si Oliver? Wapa ba mauli? Wapagyapon siya sud sa iyang kwarto. Ay, mami, tayo kong ipaabot, ma'am. Ay, wala pa man dyan, oy. Basin, maabot na ito karong taon-taon. Ikaw nalay paabot pa, ma. Nga, salamat daan, kay dukat na kayo ka. Ay, lako, ay! And where do you think you're going? Sa akong kwarto, ma'am. Matulag. O kinsay nag-ingon nga mahimo ka na musod sa imong kwarto? Ay, ako good, ma'am. Ay, dukat, nagkakayo ko, ma'am, dok.
Labing siguro dili na sa tumamauli ng mga tawhana. Mangupahulay na lamang ako. No. Ubani ko sa pagpaabot ni Oliver din he. Shalan! Nga! Marigidangat na to ini ron. Mangangin ka man ori, ma'am, ay? Kapoy-kapoy naman kaghulat din hi, ma'am. So, ito na ko na anang akong mga amo, ha? Kung dili gina sila mauli og tag-alas 12 itong gabi, no? Ay, wala na. Ugma na ka na mamauli. What? No. Dili ni mahimo. Himo na noon. No. Dili ko musugot nga mo ni buhaton ka doon ni Oliver. Nga, usaw mo na ni, ma? Imong ihigot? O nahala, sulaye! Shit. Oh. Hala, buak! Hala, buak! Gikan mo kato sa taas? Murang si kwarto ni Sir Jaime. Hala, tatada na, ma'am. O bani ko, ma'am. Ato-atoon si Sir Jaime. Katigalig siya na hitabo. Dali na, ma'am! Ma'am? Napalagin ka niya! Dili ka mo uban ako sa kwarto ni Sir? Ay, ali na! Daga na! Dagan kung gusto ka. Ikaw ang katabang. So, ikay susi dito kung naunsa ng imong amo. Hala! Tampalasan! Nga, kanahan ay, wala gyud tinuod mo sunod nako. Salbahis yung itong babayhana. Ay! Unsa na lang kaha kung maasawa ni siya ni Dong Oliver? Pagkapait! Sir! Ay! Bond! Bond! Damit, Noni! Nga naman kalit ka malang pangablis pultahan? Ha? Dili ka na kay baong manukto karon? Ay, nakabati bangod ako. Sir ba nga may nabuak gikan din sa imong kwarto, sir? Basin una-unsa na ka ba? Hala, ay naunsa man tuod ka, sir, diya, sir. Nganong, hala? Nganong man ka na, sir? Uy, may mo ba, Noni? Stop staring at me! Eh, wala man ako mo tanaw, sir. Nanabon ba ako sa akong mga mata, sir? Awa, oh. Nanabon ka pero dako kayo giwang ang imong mga kamot. Hanggaw! Pawa din eh! Ha? Isa na pagbalik ka ng pultahan. Pasagdi ko rin sa akong lawak. Pagdali! Yes, sir! Isira rin ka ng pultahan! Yes, sir! Matuman! Hala, Santissima, naon sa mga to si Sir Jaime. Mura magdayabag. Hala, nagahubo man to siya sa tanan niya si Nina. Oy, nga naman to siya. Unya, may barog ang iyang... Nagbarog-barog siya. Ay, dapat tilan. Nagahubo. Unya, nagbarog nga, nagapaso-paso. Hala, naon sa mga taon to si Sir. Mura naman siya nayabag. Hala, magkayabag yun tingali kitong gugmasa. Wala na makasabot si Sir nga gibiyaan ni Daydane. Ala, oy, pagkaluoy sa kong amo. Mura na sa kabuangon. Lapas dilan. Daoy. Nakakipinin ako dili aray na ko makita. Danny, sweetheart, I miss you so much. Oh, if there's one thing I realize sa imong pagbiyan ako, kana mo nga, dili na ko magbalipayon kung wa ka. And so, just by staring at your picture, niya, gibuhi mo na ang akong pagkalalaki. Danny. Danny, sweetheart. Oh, I want you. I so want you. Damn, sweetheart, it's... damn, Danny. Pangitaon di ka. Bisag asa ka pagdapitan sa kalibutan. Pangitaon di ka o ibalik ko ikaw sa akong kiliran.
nga may luha pa sa iyang mga mata. I love you so much, babe. It hurts me when you're hurt. Pero kung nang masakitan ka, ang mamahimong pagi, aron nga maangkon ta ka, then just be hurt. Then you run to me after, babe. Kiniyar ko. Bukas ang ako mga kamot to embrace you. I love you. I love you. I love you. Uwa na ko ilaing babaeng na malon ug sama niini. Gawas lang nimo, Dani. Ikaw lang. I love you, babe. Oh, God. Your moan just turned me much on. Danny. James? Oh, James? Unsa ganing gibuhat? please. Let me. Pasagdi ko, babe. Andam kong manapag sa tanang may tabok nato karon. Oh, babe. Just let me have you. Babe, I love you so much. No. No, James. Ayaw. James. Give this night to me. No. James, unsa bawsto na? James! Danny, Habi kog lahi kasi mong amahan. Habi kog dili kasama sa uban nga mapahimuslanon. Pero dili, James. Wa kay kalainan nila. Managsama mong tanan. Wa mo'y laing giapas kundi ang ako rang lawas. Ang inyong kaugalingong kalipay ang inyong ginahuna. no. No. Danny, I'm sorry. Uwan ako tayo, Nadala ko sa akong gibatid diyan mo. Pero dili lang ko tuyo nga pahimuslan ka. Dili? First on sa'yo mong itawag si mong gibuhat na ko kaganina. Samtang natuog ko. Unsa ka to, ha? I'm really sorry. Wa sa akong intensyon nga. Gawas. No, babe, no, please. Please, ayaw kong pag-ausa. Babe, please, let me make it up to you. Please. Ayoko gikapa. Babe, Gawas na. babe, Gawas! I'm really sorry. Wala ko tayo ang... Sige, mugkawas kong gikan ng imong lawak. Dapat dili ko buhulong. Hangtod nga imo kong mapasaylo. Ug madawat ko ng pag-usap, babe. I'm really sorry. I will give you your space for now. Pero mubalik ko. Ayaw na. Mubalik ko. Mubalik ko. Hangtod nga imo kong mapasaylo. I'm really sorry. God, dili ko ang hayang buhatan mo to. Apan ka nung nagpadamang ko sa akong gibating at niya. I should have waited. Naghimo ko sa pagpaabot ng pipila katuig. Nga nang wako ko magkanabuhata ka kanina.
almost there. Happy ko na unta makuha ang iyong pagsugot na ako. All I had to do was wait until makasal si Kuya Oliver kang Angel. But I missed my chance again. Ako raw sa mismo ang miguba sa akong paglaom. Buang ko. Buang ko. Nay, buntag na. Kibalo ko. Kay namukaw na nga akong lawas. Pero dili pa gusto mo matang akong mga mata. Nagapiyong pagkiditaon siya. Pero kabarugo na ang akong lawas. Mo nagitawag og badiklak. Alam no? Pwede na dahil sa nga dili magasinabot ang party sa lawas, no? Alala. Ay, duka. Kaduka pagkitaon sa akong mata. Pero ang akong lawas, ang akong tumanon, kay may daghan pa kay kong buhaton. Masod na ko sa banyo aron maliga. O pagkahuman, mulahos na ko sa kusina, aron nga makadigamon ako. Tapos silando ka, pag hindi ko na kumapugan ako pangoy, aboy. Kano sa pag ini madato, ay! Aron ako na say amo. Kay paita gid ining magsige na lang tagkatabang, oy! Nana, nakataang naman ko. Pangablihan ko una ni mga blinds sa sala. Ano nga makasulod ang kahayag ni Haring Adlaw? Nana. Nakasulod na ang kainit. May lapos na sa bilda. Shit, Oh, ay! Hoy! Hala! Ma'am! Hala na, aday ka diha sa sofa matulog. Ngano na man ka diha? Who told you man to open the window? O dili man window, ma'am. Ang blinds rin akong gisaka. Still. Hala, lahi ramang god. Blinds ug window, ispili nga lahi. Shut up! Sige na, ay, balik na ko sa kusina. No! Ayaw na pagdiya. Si Oliver. Nauli pa si Oliver. Nanuwa mo kunyal sapay na sa room. Or kipukaw man lang. I waited for him the whole night. Hangtod nga nakatug na lang ko din og paabot niya. Wala mauli. Si Dong Oliver, ma'am. What? Wa siya mo pa uli? But why? Nangutan na ka na ko, ba? Shit. Ako, ma'am? Reset. Ako lagi, ma'am? Will you shut up? You dimwit. What? Ang tsala to, ma'am. Gibingwit. Stupid. Wala. Dili ni mahimo. Dili siya mo pa uli. Shit. Nagpatakal mo to siya. Uyaw-yaw-wit. Tingingan, bingwit. Kasayaw ba yung gayaw-yaw ng bayana, ay? Yayuwan na kaayo karon ang mga dili pagani asawa mga sa. O sila nagkakon mamahimo ng legal nga asawa. Na! Ako nalimaloy ni Dong Oliver. Husto ra gyud siya nga mulikay siya nitong babayana. Pero ang pangutana, makalikay ba siya nga? Ni ana man na, magpuyong babayana din, he? Unya, artistahin ra ba kaayo? Dayon og luya-luya dayon siya. Kung naa sila si Sir sa tubangan. Na! Magdawat nilan. Magapo sa gyud. Og babaeng mangingilad ni ini si Dong Oliver. Hi, sir. Good morning. Ni anang imong kape, sir? No, daily kog kape. Atagi kog fresh milk. Ha? Biya na kagkape, sir? Halos aman. Dili ba nga mo may imong na matagbuntag sa dili ka pa mo atos opisina? Kape is life, baya. No, dili na. Huh? Di na ko mangapi. Sa akong pangidaron karon, mas mayo ang gatas. Mas mayo sa kabukugan, dali ba? May paskutis.
Mas may na magpabiling nindot ang imong kutis. Bisan kung idaran ka na. Wala na, magpagwapo. Oo, bitaw, sir! Nindot yun sa panit, bitaw ko na. Unya, maayo sab na alang sa mga tiguwang na. Ha? Kisay tiguan. Ay, kita go, sir, kita. Kita mga tiguwang na, sir, ba? Mas maayo ng gatas. Ikaw ray tiguang nuni. Buhot sito, eh. Ayaw kong iangin-angin. Ha? Matod ko, idara na, og dili, tiguang. Ang mga tiguang kanang wa na'y kabaskog. Pero ako, I can still walk a mile or more. Sige, idaran ra. Dili pa masaw ka maklaro gani nga idaran jud ka, sir. Kay gwapo ka magayo, sir. Gwapo gyapon ka! I know. Unya, wa pa ka ubana po. Exactly. Gani. Exactly. Unya, wa pa sad ka nang unod. Absolutely. That is exactly what I mean, huh? Oo, gwapo pa gibitaw ka, sir. Og barako, ikumpara sa ubang mga kaedad nimo, I think nga makadawat kag bonus. Gikan ako nun eh. Bonus! An early bonus. Salamat kayo, sir. Nasayod kag yun kung unsay kalidad. Ay, makita man na, sir. Salamat daan, sir, ha, sa bonus, sir. Makapalit, nagigulito ka ng cellphone nga bago. May daan ako din eh. May daan nga ko diha. Pero dili ko ba? Ihatag ko lang katuloy mo. Uy, salamat yun ko ayo, sir. Don't mention it. Sige, sir. Kuha kag free milk, sir, ha? Ayaw, bigay kalimot, sir, ha? Si Ibuhag gisaad nga increase, sir, ha? Iyong man cellphone. Balik ka. Unsa ta kong gikinahanglan? Free milk. Tarong aglitok. Free milk! Kana! Gatas lang. Okay. I don't forget, Noni. Remind lang, sir, ba? Kay lahi na ba ng tigulang na... No. Sa gawa. Kalimti na ang akong giingonin mo. Dili ko na idayon og hatag nimo. Why? Why, kabuang mo animal ka. Giing nang dili pa ko tiguan. Hanggaw mo na ka nun eh. Ay, sir! Hala, sorry! Naligas lang yun akong baba, sir! Kinigibabaoy! Ang sir, pasaylo ka nagugo, sir! Kausaragan inaligas! Unya, mas daghan ba ang akong dahig ni mo ganina, sir? It's ano? Si sir sa ay? Go! Kuhain na kong fresh milk. Gusto kong muglo sa among sunod nga panagkita ni Danny. Kaya, no? Ay, nakita pa dahil mo, sir! And why not, ha? Mahina yun pagyapon ng among kasal, Noni. Ipaniguro ko ka na. Gamiton ko ang akong kwarta aron makuha na ko siya. Know the years are showing. Kahigalaan, dapitong ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.